Hello again guys, welcome to a new vlog and again a short one. Maayong buntag Pilipinas, maayong gabi Canada. Karon guys, vlog hapon ta parte gyapon ni sa akong trabaho but mao ni siya pinaka-usa sa priority sa akong project guys na ataron sa clean room or sterile core preparation area. Muna siya yung pinaka-priority guys kay dili raman kay sawag ra kong i-check guys. Pati ang suga, ang vent, ang walls, tapos kanina guys puno kani siya sa mga gamit. Karon gi-empty na guys, gibalhin sa room. Mamo ning mga gamit guys kanina guys. So ilan ang gi-empty sa mga nurses o sa LPN. Kaya ako dili man ako ang kuan. Ang ako mo lang mga maid guys, mga maids. So mo ako kay guys dili ni siya basta-basta akong trabaho kay dako kay ni akong area tapos usa ni sa akong priority nga trabaho kay mo na siya clean room. So medyo kuan siya kay wala pa maroy, wala pa case. So medyo okay pa tanawa ang sahog guys Sahog wari. Sinaw na kayo guys. So kana guys napanis yung mga siguro mga duha ka ko. Kay ang morning mga gamit guys uban guys gikuan diri. So I'm so happy guys nga na kuan na akong pinaka priority nga trabaho kay dili ra kay floors or sahog. I have to check kining mga walls guys tapos ang mga paintings. Tapos paano siya guys, looks like good to go. Kaya ang circulation na ni guys, every 6 months. So karon nakuha na siyang priority, medyo okay na, di na ko kayo pressure o stress kay importante yun kayo guys ang basta magbuhat og project ang priority gyud. So kay mao lagi for the past how many weeks massive kong project. So now we're almost done here kay mao ni ko mga priority project guys. So dako ni siya guys. Kining diri guys section guys mo nila mga hindi kining section diri ari ibutang nila mga case card guys. Na mga ngan sa kuan case card guys. Tapos ang kini nilang gamay nga murag mini elevator gikan sa MDR di ari isa ka ilang mga case card. So kuan lang gyapon ni siya guys. Mubo gyapon ni siya nga video kay pertili gid na kung bisiha sa mga project guys. Pasensya gid mo kaayo kay busy kay ko kay tungod lagi aning in COVID-19, so I have to rush a bit to done my project. So I'm so thankful na human na gini siyang one of my priority project ang sterile core or preparation area nila guys. So be safe, be wise, be healthy, stay at home, and have a wonderful weekend guys. Aron lang siguro kutob ning atong video kay wa pa gyud ko mahuman guys. So and amping per me guys. Thank you for watching. See you next time. Peace out.